Kalinaw, panaghiusa ug paghigugmaay ang tema sa ika-78 ka tuig nga pagtimaan sa Takas Sa Talisay o Talisay Landing. Ning ikaduhang tuig na sa pagbalik sa mga physical activities sa maong kasaulugan human sa pandemya, walay reenactment sa pag-abot sa mga Amerikanong sundao sa Talisay Beach niadtong March 26, 1945. Nasabutan sa Tourism Office sa Talisay LGU nga usa ka audio-video presentation na lang ang himuon pinaagi sa pagpakita gamit ang mga LED walls nga gimontar haduol sa monumento sa may Barangay Poblacion. Gihimugatan niini ang pagkalingkawas sa mga Pilipino gikan sa mga Hapon nga misakop sa nasod ug ang naumol nga paghinaglaay ug pagtinabangay sa tulo ka mga nasod, ang Pilipinas, Amerika ug Japan. 78 ka tuig na ang milabay. Una niini usa ka santos nga misa ang gipahigayon ug gisundan kini sa Civic Military Parade ug wreath laying. Usa sa mga highlights sa kalihukan ang paghatag ug pagyukbo ug pasidungog sa mga war veterans. Sa pagkakaron usa na lang ang World War II veteran nga taga Talisay ang nagpabiling buhi. Siya si Vicente Restauro, 98 anyos. We also pay homage to the auxiliaries and support group and numerous civilians who also played some roles in liberating our country. We can appreciate what we have today if we know how far we have come from 78 years ago. The relationship, mended relationships, and as far as moving forward, as far as reconciliation is concerned.